Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan, magapakiguban diha kaninyo. Sulod sa usa ka takna nga tulumanon, maghisgot mga higalas mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa atong kaluwasan. O sa dili pa ni ana mga higala, anhi una kita sa pagpasalamat no sa atong labawng makagagahom tungod sa iya usab nga kaayo nga ni kanato, sa iyahang panalangin og sa tanan no nga iyahang pag-amuma kanato sa tibuok adlaw o sa matag adlaw mga kaygalaan ug mga kaigsunan tungod kay kungwa ang kinini ang panalangin sa Dios no wala ning iyahang giya no sa ato mga kaygalaan ug mga kaigsunan no imposible kaayo ang ato ang pagpakabuhi nining kalibutan na. Busa tanan ang dungog og himaya no atong ibalik ngadto sa atong labaw nga makagagahom. Og ingon man usab no, salamat sa tag-iya usab nining maong istasyon nga naghatag kanato usab og pagtugot mga kaygalaan ug mga kaigsunan sa diin kita usab makahimo sa pag-program dinhi nining maong istasyon dinhi sa XFM Cebu 88.3. Onya sa ato ang mga nagdumala usab nining maong istasyon. Salamat usab no sa pinangunahan sa ato nga station manager si Sir John Lee Viking ug sa ato nga kauban sa Pikas Lawak. Ulalain si Sir John Roy no Viking. Salamat kayo usab no sa pag hatag usab kanato og pag-atiman no kanato mga kaigalan sa ato ang program. Nini nga kagabion aron usab nga madunggan taninyo mga kaigsunan sa kahanginan. Unya sa kang Sir Romelo Nobinario. Salamat usab kanimo sir og sa kang Ma'am Melona Nobinario. Sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto usab mo paabot sa ilahang nga mga timbaya, sa ilang usab nga mga kinini ang ilahang nga mga pangutana, palihog sa pag-text mga kahigalan ug mga kaigsunan sa ato ang numero 0976-555-1008. Sa mga higalag mga kaigsunan nga bot na mo paabot sa ilahang mga pagtimbaya, i-text lang ang ato ang numero Osbunako 0976
0917-555-1008. O di ba kaha, no? Sa mga higalag, mga kaigsunan nato nga adunay mga Facebook mga kaigsunan, no? Pero halos siguro matagusan nato karon adunay Facebook, no? Bisan pa ngadtos mga hamtong, no? O maayong gabi kaninyo niya. I-text lang, no? Or i-message, direct message kita mga kaigsunan kung kamo adunay mga kinini ang mga pangutana o gusto nga ipaklaro mga kaigsunan sa mga doktrina usab nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, i-message lang ta sa ato ang Facebook page. Na ang ato ang Facebook page is DARM Central Philippine Union Conference. No, is DARM mga kaigsunan from Seventh-day Adventist Reform Movement, no? Kana ang meaning niya ni ana. So is DARM Central Philippine Union Conference. Mo na ang ato ang Facebook page mga kaigsunan, or in short, i-search ninyo ang / is DARM CPUC. So diha mga kaigalarong mga kaigsunan, inyo makita ang kinatibuk-an usab nato nga page. Unya mahimo nga i-message kita aron usab matagaan natong pagtagad, no? Kung galing do na mo'y mga pangutana. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan, sa ato ang mga gusto sab o labi na mga dool lang dinhi sa ato sab nga syudad mga kaigsunan, labi na particularmente sa Talisay. Bisitaha ang ato nga opisina o ang ato nga simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Na mo nang ato aga kinini ang address mga kaigsunan sa atong opisina dinhi sa Talisay. Na mo na diha ato aga makita diha ang ato nga simbahan mga kaigsunan. Now nining kagabion mga kaigalan mga kaigsunan, no? Sa dili pa ta mo padayon sa unahan, magampo na kita alang usab giyas balang espiritu sa ato ang pamalandongan usab nining dapit kagabion. Dalaygon og silimbaw ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit nining kagabion, aniyan usab ang imong alagad naghangyo diha kanimo. Ikaw magagiya samtang kami magapamalandong sa imong mga pulong, hinaot lamang ang imong kaalam, imo sab nga ihatag nganhi sa imong alagad nga sa diin mahimong masaysay imong mga pulong o kini makahimo sa pagpadasig ngadto sa mga nagakaluya o gingon man usab sa mga nagmadasigon madugangan pa sa bilang kadasig labi na sa pagpangalagad pagsusis kamatuoran. Sa mga interesado ikaw sa mga pagkamayo o gingon man usab na sa labi na sa mga katawhan usab nga nangindahay sa imong kamatuoran, hinaut nga ikaw magadala sa imong mga mensahero usab ngadto kanila. O ikaw sab magapanalangin ilabi na sa tagiyan nining mong istasyon o sa mga nagadumala usab niini. Ining tanan akong isalig og gitugyan gilamang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Now, nining kagabion mga kaigalan, no? Doon na i-text sa batong nadawat si 5917. Matod pa niya. Maing gabi nimo diha pastor og sa imong mga kauban, ang Dios magapanalangin nimo tanan diha og sa imong pamilya. God bless. Kanunay kong nagsunod nimo Biyernes ug Domingo kay gusto kong maminaw sa pulong sa Dios. Naminaw ko nimo karon. Salamat kaayo diha, no, kang sister kung ako masayop, no, Sister Estrella diha sa or ni 5917 mga kaigalaan diha sa may Banawa area, no, sa ato mga labi na sab sa iyang kaubanan usab diha mayong pagpaminaw og may gabi. Ingan man sab, no, kang Sister Lot de la Piña. Good evening, Brad, watching from Cabintan, no. Salamat kay Sister Lot og ingan man sab sa imong mama usab diha may gabi kaninyo og maing pagpaminaw dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Now, dinhi ta mga higalas pagpadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios atong nahisgutan or
nasugdan na nato nis pagtuon mga higala sa miagi usab nga Biyernes, no? Tungod kay nga ato ang program mga kaigsunan matag adlaw nga Biyernes na gikan sa alas 8 ngadto sa alas 9 gabi. Unya sa matag adlaw Domingo gikan gihapon sa alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Now, sa ato ang ganahisgutan sa miagi, no? Labi na kung maghisgot kita mga kaigsunan sa pag build og usa ka kinaiya mga kaigsunan alang sa gitawag og walay katapusan nga kinabuhi, no? Kini lamang sumala pa sa ato ang nahisgutan kahapon or kagahapon mga kaigsunan mo'y ma-preserve atubangan sa Dios, no? Ang tawo mga higala labi na kung maghisgot ang tawo composed of kinini ang gitawag og physical body o kinini ang spirit mga kaigsunan, the flesh and the spirit. Once nga ang tao mamatay mga higala, ang iyahang kinabuhi or ang iyahang lawas mabalik ngadto sa ubog. Unya ang iyang espiritu mo balik ngadto sa Dios. No, kining flesh mga kaigsunan or the physical body, no? Unya kining spirit that includes mga kaigsunan or kana naghisgot may tungod sa hunahuna o kinini ang iyahang nga pagbati. So muna'y mo balik sa Dios mga kaigsunan. Now, kung ang tao sa diha nga siya banhawon pag-usab sa Dios, ibalik kanang maong iyahang hunahuna o kinini ang iyang pagbati. Now, kung unsay iyahang hunahuna o pagbati o kinaiya mga kaigsunan samtang siya buhi pa, may balik kadto niya. Mo nang giingon nato, no? Mao lamang kini ang gitawag og ma-preserve mga kaigsunan sa diha nga ang tawo mamatay siya mga kaigsunan, no? Sa sigon sa ato ang gibasa usab ka gabi sa ato ang gisgutan. May gabi diha usab kang Brother Henry Cabandes, no? May pag-view usab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Sa ato usab nga nahisgutan mga kahigalaan ug mga kaigsunan, no? Dinhi sa or kagabi kita naghisgot mahitungod usab sa pattern mga kaigsunan kung maghisgot ta og mag-build ta gitawag og kinaiya nga haom ni anang walay katapusan nga puloy-anan nato, no? Gani ang Hebrehanon 12 bersikulo 2 sa atong nahisgutan gabihi, no? Kini naghisgot mahitungod sa kang Hesus mga kaigsunan, isip siya mao nga atong author and the finisher of our faith. So ngato lamang nga buhaton mga kaigsunan, sumala pa, so you are not to look to yourself, not to let the mind dwell upon self, but look to Christ. Let the mind dwell upon His love, upon the beauty, the perfection of His character, Christ in His self-denial, Christ in His humiliation. Kana nga mga kinaiya mga kaigsunan o kana nga kanini ang kinaiya ni Kristo mo'y atong lantawon mga kaigsunan, dili ang atong silingan, dili ang ato ang kauban, no? Kundili si Kristo lamang, isip siya mo ang atong author and the finisher of our faith. Dili katong kauban nato sa kinini ang pagtuo tungod kay usahay ingon ana magod ang mahitabo mga kaigsunan mo na nga moingon dayon ta sa atong kagalingon murag arang-arang pamangko anak niya or moingon dayon ta, no, nga kana na ang bati magbatasan si brother or si sister, no? Which is dili siya mo'y ideal mga kaigsunan tungod kay ang giingon dinhi kita mulantaw ngadto kang Kristo in His self-denial, in His humiliation, in His purity and holiness, in His matchless love. Hinamdom mo mga kaigsunan sa ato ang awit nga napatalinghugan, love lifted me. Kini mo'y usa ka matchless love mga kaigsunan nga sige kayo na to, no? Sa Bisaya pa dili matupngan nga gugma tungod kay
dili mahimo sa tao mga kaigsunan or ingnon nato ang gihimo ni Kristo, no, aros pagluwas nato, no, kung tan-aw natong iyang kahimtang hapsay na kayo, nindot na kayo iyang kahimtang didto sa langit, pero iyang gibiyaan kadto mga kaigsunan tungod og alang nato. So, maton pa, this is the subject for the soul's contemplation. Dili si bisan kinsa mga higala tungod kay kung tawo ang atong lantawon, then mapakyas gyud ta. Ngano man, ang tendensya sa tawo mga kaigsunan tungod kay siya nahulog na sa pagpakasala, dili na gyud mao ang kaniadto mga higala sa wa pa siya makasa. So, ngadto gyud siya ang iyahang trabaho mao ang ang iyahang kinini ang kinaiya mga kaigsunan dili na subay sa kinaiya sa Dios. It is by loving Him, copying Him, depending wholly upon Him, that you are to transform into His likeness. So, kana siya mo ay gikinahanglan mga kaigalano mga kaigsunan. Now, nasayod naman ta, no, nga kita sa ato ang kaugalingon mga kaigsunan dili makabag-o, no, sa ato ang kinaiya. Unsa mang instrumento sa Dios mga kaigsunan nga kita makahimo og pag-build up og nindot no nga kinaiya mga kaigsunan. Sa atong isgutan gabi agig part sa ato ang review mga kaigsunan before ta mo padayon gyud sa unahan, no. Ang usa na diha mao ang pagsusis kasulatan or the scriptures mga kaigsunan, and kinini ang balaang espiritu, no? The scripture, ang trabaho ni ini mga kaigsunan, are the great agency in transformation of character. Ngano man, if studied and obeyed, the word of God works in the heart, subduing every unholy attributes. Kana siya mga kaigalaan, no? Ang trabaho nining maong scripture mga kaigsunan, mahimong makurihian or mahimong makita nato, no, ang ato ang kaloyhon usa na diha mga kaigsunan, no. In transformation of character, scripture is also important mga kaigsunan aron nga kita mahimong mabag-o ang atong kaugalingon, no. Labaw sa tanan mga kaigsunan, kinini ang balaang espiritu. Tungod kay ang balaang espiritu mga kaigsunan, bisan pag na-memorize na nato, no? Na-memorya na nato ang Biblia, nahibaw na tas prinsipyo sa Dios. Pero kung dili makalihok ang balaang espiritu sulod sa atong kinabuhi, sulod sa atong kasing-kasing, tungod kay wa na to or kini siya magkaigsunan, wa na to gihatagan og kanana ang higayon, no, ang balang espiritu, imposible kaayo mga kaigalaan ng mga kaigsunan, no. Inani ka importante, no, ang espiritu or balang espiritu mga kaigsunan. Without the Spirit of God, in knowledge of His Word is of no avail. Mo na kung giingon, no. Kung wala ang balang espiritu, kining pagkahibaw nato sa mga pulong sa Dios, wala na siya pulos mga kaigalaan. The theory of truth unaccompanied by the Holy Spirit, na kining teoryas kamatuoran mga kaigsunan, wala gani ni naubani diha sa balang espiritu, cannot quicken the soul or sanctify the heart. Dili siya makapabag-os kalag mga kaigsunan o makapabalaan sa iyang kasing-kasing. One may be familiar with the commands and promises of the Bible, no? Tungod kay memoryado laging Biblia, no? Mahimong familiar na niini sa mga sugo sa Dios o sa mga saad nga naa diha sa Biblia. But unless the Spirit sets the truth home, the character will not be transformed. Mo nay delikado mga kaigalaan. So dili siya guaranteed, no, nga nahibaw na tas kamatuoran doon na changes atong kinabuhi. No. Without the aid of the Holy Spirit mga kaigsunan, bisan mamemorize pa nato, no, ang Biblia, mamemorize pa natong kamatuoran mga kaigsunan, kung dili ta
mapalihok or mapabag-o pinaagis balang espiritu, mahimo nga dili gyud walay pulos kana siya mga kaigalaan, no? Unya ang usa ka dugang komentaryo niini mga kaigsunan sa gitawag og Great Controversy page 488 nag-ingon dito, Satan invents unnumbered schemes to occupy our minds that they may not dwell upon the very work which we are to be best acquainted. The arch-deceiver hates the great truths that bring to view in all-powerful mediator. He knows that everything depend on his diverting minds from Jesus and his truth. Those who would share the benefits of the Savior's meditation should permit nothing to interfere with their duty to perfect holiness in the fear of God. The precious hours, instead of being given to pleasure to display or to gain seeking, should be devoted to an earnest prayerful study of the word of truth, mga kaigalano, mga kaigsunan. Ingon ni anak ka importante sab, no? Wa na to gingon nga dili importante ang pagtuon sa Biblia, mga kaigsunan, kung dili importante kaayo na. Lamang kung o galing mga kaigsunan, dili gani ni siya maingon nato nga inubanan, no? Sa giyas balang espiritu mahimong walay kabag-uhan nga mahitabo, no? The Bible should never be studied without prayer. The Holy Spirit can cause us to feel the importance of those easy to be understood or prevent us from wresting truths difficult to comprehension. It is the office of the heavenly angels to prepare the heart so to comprehend God's word, that we shall be charmed by its beauty and admonished by its warnings, or animated and strengthened by its promises. So ingon ni anak mga kaigalano, mga kaigsunan, muna nga diha sa atong pagtuon, dili ingon nga tinamhangan, mga kaigalano, mga kaigsunan, kinahanglan sab nato nga bantayan or kinahanglan nato ang gitawag og pag-ampo. Tungod kay kung wala ning gitawag og pag-ampo, mga kaigalano, mga kaigsunan, sa ato na nga gihisgutan, no, mahimo nga walay giya, no? Kung wala ning giyas balang espiritu, mga kaigsunan, bisan unsaon nato muna usahay, no? Dunay panagkalahi-lahi, mga kaigalano, mga kaigsunan, sa pag-interpret sa gitawag og Biblia, no? Tungod kay usahay magsalig na lang ta sa atong kaugalingon nga kaalam, mga kaigalano, mga kaigsunan. Imbes nga ingno nato nga kinahanglan ta sa giyas balang espiritu, mga kaigsunan, usahay magsaligta sa atong kaugalingon nga kaalam. Busa gipasidan-an gyud ta nga ba dinhi nga bahin nga diha sa atong pagtuon di kita malimot, mga kaigsunan, sa pagpasalamat, pag-ampo, mga kaigsunan, giyas balang espiritu nga sa matag pulong nga atong tun-an, mahimo sab nato nga masabtan, no? Ephesians chapter 5 verse 26 to 27, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or anything or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So ingon ni ana, no, kay importante, mga kaigsunan, susi sa Biblia, unya diha sa pagsusi, mga kaigsunan, di nato kalimtan
ang pagampo o giyas balang espiritu aron usab nga kita mabalaan pinaagi niini mga kaigsunan, labi na diya sa atong pagsusi. Unya mahimo kitang sumala pa gitawag og glorious church nga walay buling mga kaigalaan o mga kaigsunan. John chapter 15 verse 3, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Muna nga, importante kaayo, no? Sa ato ang gisgutan, importante kaayo ang gitawag og pangayo sa giya mga kaigalaan o mga kaigsunan sa Dios, ilabi na sa ato ang pagtuon, pagpamalandong sa iyang mga pulong, no? So kinahanglan nato adunay kabag-uhan, no? Kinahanglan nato ni aron nga maka-create o gitawag og kinaiya mga kaigsunan mahimong haom niya nang walay katapusan nga puloy-anan. So if we neglect mga kaigsunan the work of character building now sa may mahitabo, ang atong kinaiya mahimo ba kahang haom mga kaigsunan or mahimo bang mabag-o or makadawat bata mga kaigsunan sa buo sa balang espiritu mga kaigsunan once nga kita gineglect nato ang pag-prepare sa atong kaugalingon ilabi na sa atong kinaiya. Munay pangutana, no, sa matag usa kanato. Gani dunay tubag ni ana mga kaigsunan sa gitawag og komentaryo, sa gitawag og testimonies to ministers, gitawag sa testimonies to minister nga book, page 430. Nag-ingon dito, character cannot be changed when Christ come. Muna itong hinumduman, ha? Kay basin unya og adto pata maingon nga kanana ang anha na niya ng panahon na mabag-o ang ato ang kinaiya. Pero atong hinumduman, character cannot be changed when Christ comes. Nor just as a man is about to die. Ingon niya na, no? Kanang maingon tag, mausab ang kinaiya mga kaigsunan kanang hapit na mamatay? Or, mubalik na si Kristo? Mupadayag na si Kristo? Dili na mo ay panahon mga kaigsunan. Character building must be done in this life. Karon mga kaigsunan dinhi ining kinabuhia. Kinini ang gitawag og character building kinahanglan pagahimuon nato nining kinabuhia. Unya, pabuton pa ba nato nga mabag-o or baguhon ta? Matod sa gitawag og Testimonies Volume 5 page 214 nag-ingon dito. Testimonies for the Church Volume 5 page 214 usa ka komentaryo nag-ingon, it is left with us to remedy the defects of our characters, to cleanse the soul temple of every defilement. Then the latter rain will fall upon us as the early rain fell upon the disciples on the day of Pentecost. Nahinumdum mo mga kaigsunan na gibubuan sila sa balang espiritu during the time of Pentecost. That was 40 or 50 days, no, mga kaigsunan. Kung wa kumasayop no gikan sa kamatayon ni Kristo 50 days, o po nagitawag siya Pentecost mga kaigsunan. Diha wala sila mabubuhi mga kaigsunan sa balang espiritu kung walay kabaguhan, walay changes nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Bisan sila dunay kinini ang pinasaylo ay na adunay kanana ang panaghiusa kanila ay sila nakadawat mga kaigsunan sa buo sa balang espiritu. Now, kana siya sa panahon sa mga disipulo mga kaigsunan. That was in the day of Pentecost mga kaigsunan, no? Nakadawat sila o gani sa dihang nakadawat na sila sa balang espiritu,
sila makahimo nas pagsulti mga kaigsunan og mga pulong or mga pinulungan, no? Or makahimo nas pagsabot mga kaigsunan sa mga pinulungan dili ila nga kaugalingon, no? Bisan og kanana ang wa nila mahibaw no? Unlike sa mga translator mga kaigsunan siguro nasayon, no? Pero depende ra sad sa iyang nahibaw-an. Pero sa ilahang mga makahinabi mga kaigsunan, sila makahimo na niana. Tungod sa pagbubo sa balaang espiritu. Pero wa na mahitabo mga kaigsunan kung walay changes nga nahitabo sa ilaha nga kinabuhi. Wa sila makadawat ni anang maong bubo sa balaang espiritu. Maayong gabi diha kang Sister Susana Puentes, mayong pagpaminaw kanimo. So diha sa pag-build na to og kinaiya mga kaigsunan alang ni anang maong langit. Doon na pa ba'y other provision nga mahitabo? Matod pa sa usa ka komentaryo, no? Matod pa ni Sister Susan. Hello Brad, watching from Davao, no? Salamat, no, sa pag-view sa dinhi sa atong programa, ang tingog sa reformasyon sa atong mga kaigsunan dias Davao. Mayong gabi kaninyo nga tanan. Now, balik ta dinhi sa mabasa sa usa ka komentaryo. There will be no future provision in which to prepare for eternity. It is in this life that we are to put on the robe of Christ's righteousness. This is our only opportunity to form characters for the home which Christ has made ready for those who obey His commandments. So, napabay provision mga kaigsunan? Once nga ang tao, sa gikaingunan nato, no? Once nga ang tao mamatay siya mga kaigsunan, there will be no provision na. Kano saraman mahitabo mga kaigsunan na provision gihatag sa Dios nga ni kanato? Samtang kita buhi pa. Samtang kita nagpakabuhi pa mga kaigsunan, doon na tay igo nga panahon na nga makabaton ni anang gitawag og Christ righteousness or the character of Christ mga kaigsunan. This is our only opportunity to form characters for the home which Christ has made ready for us who obey His commandments. Kano sa karon lamang mga kaigsunan ang atong opportunity nga magbuo o gitawag og kinaiya nga haom niya ng puloy-anan nga gitagana sa Dios alang kanato. In the parable, whom the king inquired, "How comest thou in hither, not having a wedding garments?" The man was speechless. So it will be in the great judgment day. Men may now excuse their defects of character, but in that day, they will offer no excuse. So kung nakahinomdom mo mga kaigsunan sa parable of katong wedding mga kaigsunan or the wedding garments, dunay usa ka tawo didto nga nakasud mga higala nga wala magsuot og kanana ang wedding garments. So gipangutana siya sa hari, nganong nakasuod man ka or nganong wa man ka magsuot og wedding garments? And we know the meaning of wedding garments mga kaigsunan, that is the righteousness of Christ sa ato, no? So dinhi anang panahona mga unya mga kaigalaan o mga kaigsunan mo abot unya ng panahona, no, nga kita usab, no, sama sa usa ka tawo kag ipangutana sa hari didto sa panahon sa kasal, nganong wa man ka magsuot og kinini ang bisti sa kasal or kinini ang pagkamatarong ni Kristo. Wa siya makatubag mga kaigalaan mga kaigsunan. Mayngon man usab nato, siguro
dinhin ining panahon na moingon ta nga ingon ani na maguni akong mao maguni akong kinaiya Brad. But in that day, mga kaigalan o mga kaigsunan, sumala pa. But in that day, they will offer no excuse. Nga naman, dunay igo nga panahon mga kaigalan o mga kaigsunan. And this life, matod pa, niining kinabuhi kita magporma sa gitawag og kinaiya mga kaigsunan nga mahimong haom niya nang gitawag og langit mga kaigsunan nga gisaad sa Dios nganhi kan nato. So unsa may buhaton nato mga kaigsunan sa ato ang gitawag og dipikto sa ato nga kinaiya. Conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. We shall have to criticize ourselves closely and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. So diha mga kaigalano mga kaigsunan, no? Sa pagkigbugno nato mga kaigsunan, we must matod pa or must be waged against hereditary tendencies. O kanabang atong say hereditary na panunod nato mga kaigsunan nga mga kinaiyahan, no? We shall have to criticize ourselves closely. Dili tong pagsigi natong dissect sa kinaiya sa atong igsoon. Kundili ang atong kaugalingon sumala pa mga kaigsunan will criticize atong susihon mga kaigsunan ang ato ang kaugalingon closely and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. Dili nato pasagdan mga kaigsunan usa lamang ka dili maayo nato nga kinaiya mga kaigsunan nga dili siya mahimong correctionan, no? Let no one say I cannot remedy the defect of character. If you come to this decision, you will certainly fail of obtaining everlasting life. Once nga mo ingon gayta di na maginako mausab ni Brad, ingon ani na magyug ko, no? Bisag unsaon, no? Ingon ani na gyud ni akong kinaiya. Gitagaan na tagpamaagi mga kaigalan mga kaigsunan unsaon nato nga mahimong mabago atong kinaiya. Susi sa Biblia, kiyas balang espiritu, no ilabi na sa pagsusi nato di ta malimot sa pag-ampo. Unya mututok tangad to niya dili sa atong igsuon kay kung adto ta sa atong igsuon siya mapakyas kita usab mahimong mapakyas. So dinhi nga bahin sumala pa, let no one say I cannot remedy the defects of character. If you come to this decision matod pa, you will certainly fail of obtaining everlasting life. Delikado, no? Once nga moingon ganita nga di gyud nako kaya nga usbon ning akong kinaiya. Murag ni give up sad ta sa gitawag nato og pag-angkon mga higala sa gitawag og walay katapusan nga kinabuhi. Certainly mga kaigsunan mapakyas gyud ta. Siguro gyud na, no? Mapakyas ta to obtain gitawag og everlasting life. If we come to this decision mga kaigsunan nga dili nato kaya nga makorihian ang depekto sa atong kinaiya. The impossibility lies in your own will. Muna giingon pa nila og kaya maraming paraan, no? Pero pag ayaw mo nang maraming dahilan matod pa nila, no? So naa sa ato mga kaigsuonan, the impossibility lies in your own will. No, depende na gyud diha sa atong pagtinguha ba? Mahimong imposible na siya mga kaigsunan wa ta maninguha, pero sa dihang maninguha ta mga kaigsunan, no, mahimong kaya gyud na, no? Kanang pagpaninguha nato nga dili kinaugalingon ha kay basig boingon nga pinarisiyo man na Brad. Moingon ra ba itong parisiyo nga nagpasting ko og katulo sa usa ka adlaw, naghatag ko og tithes and offering. Di ko pareho aning usa ka publikano nga nagpamukpok siyang dughan. Dili to mao mga kaigsunan, no? Kanang gisgutan diha, the impossibilities lies in your own will. Kana siya mga kaigsunan,
does not mean mga kaigsunan nga nagsalig lang sa iyahang kaugalingon kundi nanginahanglan na no sa tabang sa Ginoo. Kusog niya tungod kay kung wa ang iyahang giya mga kaigsunan di man kita makahimo sa pagbarog no. If you will not, then you cannot overcome. The real difficulty arises from unsanctified heart. Mo nay pinakalisod yun no. Kay kining atong kasing-kasing mga kaigsunan wa mabag-o, wa maputli. Mugawas gid na siya. Di kita matingala ana tungod kay naa man na sa ato. No? Pero mahimong mabag-o na siya mga kaigsunan. So, the real difficulty arises from unsanctified heart and unwillingness to submit to the control of God. Kini siya nga point mga kaigsunan. Kana bang itugyan nato ang atong kaugalingon to the control of God. Kay once nga atong itugyan ang atong kaugalingon diha sa pagkontrola sa Dios, all impossibilities mga kaigsunan mahimo nga posible. Kana siya mga kaigalaan ng mga kaigsunan no. Hinaot ko no nga kini mga kaigalaan ng mga kaigsunan mahimong atong masabtan o ani nga bahin. Kay moingon ta nga lisod kaayo brad. Yes, tinuod na siya mga kaigalaan ng mga kaigsunan. But if we are willing to submit no sa atong kaugalingon mga kaigsunan diha sa pagkontrola sa Dios, then kanang mga imposibleng mga butang mahimo na siyang posible. No? So naa sa ato ang pagdesisyon mga kaigalaan ng mga kaigsunan whether itugyan ba nato atong kaugalingon or ato bang kinini ang mohimo bata sa pagtugyan sa atong kaugalingon nga ang Dios mo'y mohatag or mo kontrola sa ato ang kinabuhi or dili ba. Mahimong imposible if dili nato itugyan mga kaigalaan ng mga kaigsunan ang ato ang kaugalingon. Now, wa naman tay igong oras mga kaigalaan ng mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Sa dili pa ta magtapos or ato ning tapuson dahil mga kaigsunan pinagi sa pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga na ikaw sa kitaas-an sa mga langit. Salamat sa kaygayonan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong. Ikaw sa mga panalangin sa mga katawhan nga nagapaminaw. Nga mahimo sab sila mga panalanginan sa imong mga pulong. Og makabaton kami sa kabaguhan sa among kinaiya. Og mahimo sa magkadawat niya ng pagkamatarong ni Kristo. Og mahimong haom niya ng langit nga imong giandam alang sa imong mga katawhan. Panalangin ni lamang sila mga panginabuhian o yun mansab sa tagiyan ni mga istasyon o sa mga nagdumala nini. Kining tanan ang isalig itugyan gilamang madawat sa ngalan sus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan ug mga kaigsunan dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryo yung manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon.